As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon gisaulog sa atong simbahan ang solemnidad sa mahal nga kasing-kasing or balaang kasing-kasing ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Iampo nato nga ang katawhan sa kalibutan ilabi na gyud ang atong mga leader sa mga nasod magbaton sa mga balaang kasing-kasing nga mubati sa paghigugma ilabi na gyud sa labing ubos ug sa labing mga nag-antos karon sa atong katilingban. Ang nahigugma sa nato pag-ayo dinhi ang atong mga benefactors and donors, siging palitan ni atong mga slots, hatagan unta usab sa Ginoo sa mga grasya ang ilang gikinahanglan ilabi na gyud ang kalipay ug ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios didto sa langit O o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat gikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing aron makaambit kami sa iyang kinabuhi ug panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Ginoo miingon,
Gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya, apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy ug lig-ong higot sa gugma. Ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo, ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon kuman sa pagbiya kanimo, O Israel, unsaon kuman sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot. Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang adma. Unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang sibuyim. Dili buot ang akong kasing-kasing ni ana, kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko, dili ko gubon pag-usab ang Israel. Kay ako Dios man ug dili tao, ang balaan uban kaninyo, ug dili ako muanha kaninyo diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Sa Diyos. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Ang Dios tinuod gayod nga manluluwas kanako. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan, ipahibalo ang iyang mga buhat ngadto sa kanasuran. Isangyaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Awitig pagdaig ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan.
Singgit sa kalipay, o siyudad sa Siyon, kay dako diha sa imong taliwala, anaa ang santo sa Israel. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ako ang labing ubos sa tanang katawhan sa Dios, apan bisan paniini gihatagan ako sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo sa mga paayong balita may tungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ug pagpakita sa tanang tao sa tinagong laraw sa Dios. Sa nangaging panahon, wala ibutyag sa Dios nga maoy magbuhat sa tanang butang ang iyang tinagong laraw aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa nakalaing-laing paagi. Gihimo kini sa Dios subay sa iyang walay katapusang tuyo nga gituman niya pinaagi ni Kristo Hesus nga atong Ginoo. Pinaagi sa atong pagkahiusa sa pagtuo kaniya, makaatubang na kita sa Dios sa walay panagana. Busa tungod niini nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato ug kahalangdon, ligunon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyoon ta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo, aron maligon ang inyong gugma ug uban sa tanang katawhan sa Dios makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas sa kahabog sa ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayud kini masayran sa hingpit ug sa ingon mapuno kamo sa bugos nga kahupnganan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balio nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw. Igpapahulay sanglit umaabot nga adlaw igpapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus.
Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, og diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang tao nga nakakita niining hitabua, nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion, o may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang gihisgutan sa atong unang pagbasa mao ang dakong gugma sa Dios. Nga bisan pa sa atong mga sala, sa atong pagkamasupilon o pagkamalapason sa balaod sa Ginoo, ang Ginoo mihukom gyud nga iyatang higugmaon. So mao na siya ang nindot kay natong hinumduman. Lingi ay mong tupad ing na mutuo kang gihigugma kas Ginoo. Nya kon sakto na gitas panabot ani, dili na ta magsigig pangita anang gugmang tawhanon. Dili na ta magsigig demand nga higugmaon ta sa atong kauban sa kinabuhi, sama ng mga bana, asawa, anak, silingan, office mate, parishioner, o higugmaon tas pari, o sa obispo, o kinsa dihang mga tao nga atong gi-expect nga higugmaon ta. Kay ang tinuod yung nahigugma nato ug makahigugma ra gyud nato, mao ra gyud ang Ginoo. Pero kanang tao wa nay klaro. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ingna di na kumulaom sa imong gugma. Ingna di na ko mulaom anang imong gugma. Bitaw. Nya unsa may atong buhaton? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, magkaos kamo nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Ang ato ding buhaton, magsigitag adtos Ginoo, mukaos ta, muambit ta sa iyang gugma. Diba niingon nga ang iyang kasing-kasing or iyang kilid gidughang sa bangkaw, ni haagas ang dugo og tubig. Mao man atong gi-interpret nga diha ga sugod ang 7 sacraments. Mao to'y pagpakita nga gihatag na niya ang 7 sacraments. Anha ta mo kaos diha sa sakramento sa kaluwasan. Ug mao ni ang tuburan kini mga sakramento nga angay natong dawaton, mao ni ang tuburan sa tinuod nga gugma. Nya kun mukaos ta diha atong dawaton sama ng bunyag, konpirma, kasal, kaminyoon, ordinasyon, kumpisal, Eucharistia, hilog sa mga masakiton. Kanang mao mga sakramento, maunay tuburan sa gugmang tinud-anay. Tanawa daghan kay kagsa, bisag daghan pang nahigugma nimo. Pero ana ato mga celebrities, daghan kay nahigugma nila, mag-follow nila, maglukso-lukso pag yung makakita, kilig kay istanan. Unya tikwahaw lang, naghikog ang celebrity. Kabantay mo ana? Awa mo kabantay. Naaway. Ay daghan kayo, perting datua,
daghan kay mutahod, kay taas kay ranggo, magsigingon sir, bisag asa mo adto, ukay ginang mga authority sa maong lugar kay niya ang atong kinatas ag ranggo. Unya nagpusil ka siya ngano na wa siya mubati nga gihigugma siya, pero na may daghan kay mutahod niya, giilaman siya, ilado man kay siya, tungod kay ang gugmang iyang gipangita mao ang gikan sa tao, wa siya mangita sa gugma nga gikan sa Ginoo. Muna diri sa to ikaduhang pagbasa, gibutang diri nga ingon si San Pablo nga tungod niini nagampo ko sa Amahan nga mao'y naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako kaniya tungod sa iyang kadato o kahalangdon. Lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta diha si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo aron malig-on ang inyong gugma ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamog gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayod kini masayran sa hingpit, ug sa ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Wa gilaing makapuno sa atong kasing-kasing sa gitawag og katagbawan ang gugma ra gyud sa Ginoo. Nya unsaon man nato ani pagtugkad? Una, kinahanglan sadta nga mosugot nga mag-antos og paantoson. Mao nay una gyud. Kay matod pa ni Kristo, ang mag-antos uban kanako, malipay sad uban kanako. Sige, ligingay mong tupad. Ing na mahigugma kang moantos. Ang gugma di ay nga tinud-anay sama sa gugmas Ginoo, dili day na siya nato makuha kung dili ta andam nga moantos. Kadto rasang mga tao nga ang kasing-kasing abli andam nga mudawat sa mga pagantos aron makahatag og maayo ngadto siyang isig katao, maora sa dieto sila ang tinuod nga malipay. So kung ikaw bana gusto kang malipay nga tinuod gyud kayo, antusa ng imong asawa. Ikaw asawa gusto kang malipay gyud nga kanang tinud-anay gyung kalipay nga makatagbaw, ay pagsigig reklamo antusa ng imong bana. Mao na teknik. Sama ni Kristo, nahimo siyang malipayon kaayo kay iya tang giantos, gipakamatyan pagita niya. Ingon ana ang kasing-kasing nga mahigugmaon, ug maorasan ng kasing-kasing nga ang mahimong tagbaw, kontento. Kinsa ninyo dinhing mga bana nga kontento jud kaayo sa inyong asawa, tasang kamot. Tanawa di ba usara nya nagpanagana pag yung isa, duha di. Wa gyud mo masuko sa inyong asawa. Wa gyud mo kayaw-yaw. Kamo na ito baga na makayaw-yaw kay ka, masuko ka, awa jud ka makontento. Kinsa sang asawaha dinhi ang kontento jud kay sa iyang bana, ta sa kamot. Ay ni isa, tulo ka buok, aduhara de. Nga wagyon mo kayaw-yaw ha? Wagyon mo kapangluod sa inyong bana. Wagyon. Ingon gani ka, panagsa pader, wagyapon ka makontento. Nagyapon kay mga, nabay mga lugar ba, nga murag, kani, dili pa ni kontento mo na makayaw-yaw ka. O kung sa may hinungdan, o inyong yung subayon, nga bisan pas kabuutan sa inyong kaubas kinabuhi, doon naging panahong makayaw-yaw ta tungod sa atong saman paglikay anang pagantos. Doon naman ko'y panahon nga ang atong kuyog kinabuhi mahimo natong pagantos. Di man gina mahitabong perfect ginang iyang pagkaingon ana. Mo agi panahon mo antos kaniya.
Kanang inyong mga anak, daghan man kayo magsigpangandoy ganak. Sigpangandoy ganak. Maghilak-hilak pa man gani din padir, iampo taon ko nga makabibi nami. Kanya, inigabot na sa anak. Kusi dayon, hapak dayon, yaw-yaw dayon. Oh, pinangayo na nimo nya karon imong kusiyon. Imong yaw-yawan. Tungod kay di kaganahan mo antos niya. Parehar sad sa ato gong mga kuan, kaning ato mga gipangandoy, maka-abroad unta ko, makapasar unta ko sa board exam. Pasar na, bar exam, pasar na sad. Karon nagtrabaho na ka, isip accountant, isip nurse, isip engineer, isip lawyer. Unsa may sunod? Sige na sa reklamo, sus, kapuyas trabaho, gamay kayong sweldo, maka-abroad unta ko, maka-abroad unta ko. Process na sa kas abroad, tuan na kas abroad. Pag abot mo sa abroad, unsa naman sad? Reklamo lang yapon, sus, ako na lang gisaligan sa tanan ako mga kaliwat. Sus, mura gyud sila gatanaw nako nga tuburan sa kwarta. Magsayon na las trabaho dire. Sige lang yapog yaw-yaw. Siging hangyo Ginoo, mapari unta ko. Pari na. Yaw-yaw na sa Sus, akong assignment, gamay kayo parokya, patay ta din di ta mabuhi din pila ray kolekta ni. Ato na yaw-yaw na sa hangyo na sa Ginoo, i-assign kog dakong parokya, gi-assign na sa dakong parokya, dako kay kolekta. Sus, mga isog mo sa kay mga parisyoner, punay maglibak. Sige mo sa yaw-yaw. Sus, may pag-ibalhin ko atong gamay, kay mutahod pa din Sus, mga parisyoner, mo'y magbuot sa pari. Yaw-yaw na sa ako noon ako magyaw-yaw din nagyaw-yaw ba ko din panag sa usaragi ako din kuan sigig maintain kana ra yung pagbaligya slot mao ra gyud na anya kontento ka na yes nganuan anda man kong muantos pagbaligya bisag dili dayon mahurot og kahalin mao na nga ang atong kuan karon ang mga nahigugma nato ang ilang gipalit nga slot sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces is BF Dag para sa atong kumbinto niabot nag 24,582 pero naapay 35,418 ka slots nga palitonon pa para nis mga nahigugma niya sa mana nakahatag og dako kaing tabang nato nakahatag na ta sa mga ginagmayng bayad ngadto sa atong mga contractors nga pertin taon sang higugma nato ambot wa ba na sila magyaw-yaw ron nga wa pa sila mahumagbayad sige lang itag baligyan ning slots siaro sa dugdi gini mahurot nato unya nasa tay 16 slot challenge aning SBF Dag tag 8,000 na nasa tay nadawat nga 53 ka slots atong ka challenge atong pakpakan be ang namalit natong slots praise the Lord ang ato sang MMHD ang katong Mother Mary Healing and Deliverance para nis atong kapilinya para doon natay healing and deliverance na nasa tay halin nga niabot na 1,852 ka slots na apay 4,148 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Mao gyapon hangtod karong Hunyo 13 atong palitan og tag sa kaslat si Mama Mary. Dili kamong nakapalit na insured na mo. Pero nag-awas-awas ginang inyong gugma, mo palit gyapon tag usab. Pero kamong wa pa kapalit. Tinuod krisis ang kalibutan. Para nako niining panahon nga magkrisis ang kalibutan ang atong isentro dili na ang pagpangita o paggamit sa kwarta para sa atong security. Invest your money on God by helping people who are in need kanang mas nigalisod pa kay kanato adto nato dito ihatag atong kwarta kaysa magsige na hinuon tagtigom kay nganuan ang Ginoo mo'y tuburan sa tanang grasya. Matod pa ni San Pablo
kinahanglang sination gyud ninyo unsa kalapad kahabog ang gahom o gugmas Ginoo. Munang adto kita mo invest niya. Muna ang sayop nato kung mag-krisis na tigom dayon. Din ako manghatag kay krisis. Di na mao. Sunda to katong kabus nga byuda. Duha na lang kadako ang iyang kwarta. Krisis ka ito niya. Napagid say anak nga bakanunon, wa pagid siya pagkaon. Unsa iyang gibuhat, gihog niya ang tanan didto sa sudlanan sa templo katong offering box sa halad. Gihalad niya tanan. Wa na gid Hinoy nahibili niya. Unsa may nahitabo, ang kasing-kasing ni Hesus nalipay nga nagtan-aw, ang kasing-kasing sa Ginoo nalipay nga nagtan-aw sa gibuhat sa byuda, o siguro gyud nga gihatag tong tanan nga makalipay niya gikas Ginoo. Kay lagi lapad, habog, taas kaayo ang gahom o gugma sa Ginoo nga di na ta makatugkad. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, si Jesus gibitay sa cross, pero unsa man gyud kadako ang iyang gugma, bisag patay na siya, gidugsak iyang kilid, mihatag yapon siya sa 7 sacraments, sa dugo ug tubig. Healing sa mga tao iyang gihatag, bisag patay na siya. Imagine na unsa kadako ang iyang gugma. Ma-imagine bitaw nako tong katubang tuod ba nga nakaali sa sakyanan natong Innova nga wa ta mahug sa katong Kimba dito atong may kampaso. Patay man tong tuoran, amo man ang giloka karon. Gaan ra siya kay patay man kanang laya gid bang? Laya. Pero bisag laya siya, maura gid siya nakatukod sa sakyanan nga dunay gatungto nga walo ka tao. Apil ng pare. Wa gyud malahos og ngantos ubos. Og wap ato katong laya. Awa na, hog na. So di na to masabot unsa ka maayo ang Ginoo. Daghan kay nato dinhi mo testimonya pader, krisis kay akong kinabuhi, pero mopalit gyud kog slat. Nya sa sige na kong palit og slat pader, nag-anam og kasulbad ang ako mga problema. Noon nagkasulbad ang akong relasyon sa akong isig katao, relasyon sa iyang pamilya, nag-anam og kanindot, hangtod gyud nga ninindot nagmaayo. Adaghan kay dinhi manganhi. Palit pa dyan kong slat kanunay pader kay nindot kayo ang among pamilya, sukad lang sa ikong palit og slat. Mga inana ba, makaingon ka nganong nahitabo man na? Wa, gikan ginas Ginoo, ay nala nag-i-explain. Nasa iuban mo ingon, pader, wa gyud mausab among problema. Akong bana, maulang yapon, himabay lang yapon kaayo, sugaro lang yapon kaayo. Wa gyud ba usab, sige kong palit og slat, wa gyud na usab. Pero ang ako yung namatikdan kay di naman ko magyaw-yaw, din aman ko masuko. Ang nausab ang iya na sang kasing-kasing. Nya kabayran ay nagsapi, kabayran ay nag wealth. Oh, wow. Og mauna ang grasya nga di masukod. Una mo ingon ko ninyo, ngita mo kalinaw, ngita mo kalipay, ay diri mo palit og slat. Ngita mo kalipay, ngita mo kalinaw, ala tabangin ang inyong silingan. Nabutay ni paambit nako nga politisyan sa una pa din, pakulatan na nako mga buangon. Kanang magsigig libak nako, paila na kong kaso. Ano ba? Ay, nago siya sa authority. So pagsigi na niya kunog kaamgo ani lagi atong wali nga gugma gyud, gugma higugmaon bitaw kuno niyang tanan niyang kontras politika, sigihan bitaw niya tabang da pag eleksyon wa na gud siya kontra. Wa na mo kontra niya, yahay na kayo nganoan. Iya namang nasuod ang tanan pero wa siya mag-apas ana, dili na mo iyang tumong. Ang iyang giingon, ilhon ko ni silang tanan nga akong mga alagaranan, ako ni silang mga tao nga akong higugmaon, isip elected ko nga official, ako ni higugmaon. Sama ni Kristo, way pili, buangon o buutan, higugmaon. Ugmaon na ang gugma nga atong pangayoos Ginoo mga igsoon. Maunay tuburan sa tinuod nga kasulbaran
aning krisis sa relasyon sa atong kalibutan karon. Kita din sa Pilipinas, sige na gyud tandugo na kaayo ang atong relasyon ngadto sa atong silingan nga mga nasod. Ato lang ginang higugmaon. Manindog ta. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, uban ang dakong pagsalig ug paghigugma, mudangop kita ngadto sa atong langitnong Amahan ug moingon, Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahang Katoliko mamahimong tinuod nga ilhanan ug instrumento sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma ug pagsinabtanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga naghago ug nabug-atan makakaplag ug pahulay diha sa manggihatagong kasing-kasing sa atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton makaila sa gugma ni Kristo diha sa paghiusa nila sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa tunhay kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata ang among gipangamuyo kanimo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo namong Amahan, among ipasa, ang kang Kristo kinabuhi, hapeling bayat, ning imong mga binuhat, bayat sa mong kasaypanan, tamahata, himuhuan.
kaluwasan, dawata ingua nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa imong ngalan, alang kalusab sa tong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga ang kasing-kasing ni Hesukristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo, tungod sa iyang gugma dawata ang among gasa ug pasaylua ang among mga sala, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mananaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon, gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga santos ug mga anghel, miduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong namo nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. O Sacred Heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our love so like to Thine, that we may wholly be. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always Thine. Magampo kita. O Amahan, kining sakramento magpuno unta kanamo sa gugma ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak ug magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat ron mao ang Dios nung katagbawan, divine satisfaction. Nato lang buhaton mo imitate kita sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria nga andam gyung moantos alang sa kalipay sa iyang isig katao. So salamat sa aming ambit sa ato dinhing panginahanglan, labi na sa pagpamalit og slots. Padayon tang mamalit, labi na gyud mong wap-a kapalit. Ang atong SBF DAG, 500 pesos per slot. Ang atong MMHD para sa Kapilinya de Fatima, 1,000 pesos per slot. Napasad tay available sa atong DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Ang ato sad nga vigil sa Alliance of Two Hearts pagahimuon sab nato karong gabi alas 9 sa gabi magsugod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin
mahiu sa kiling lungsod sa paghalat o pagdawat sa bililhon mong lawas